Isa maka. Aswang o ba mo? Aswang! Pre, ano sa nga iwa pre nga? Makublaan na mamata ni mo. Nung namiya man kuno ka, Biyaan ba? katong gipang aswang ta, nung imo mo kong gibiyaan. Ay oo. Oh, sa magud pre nga. Kaya natabitot tikang ni aswang simuli ko di makamutuo. Aswang gudi mo gusto aswang. Pero buhi lang lagi ka pre. Siya ko'y, kasi mo pagtaon napatay ko, hadlok ang aswang nako. Padahan, Dalagan siya nako uy. dalagang jay. Ay, sa madi ay. Ha, pag sure pre oy. Mga on betong tao. Mangaon lagi pre, pero di man siya kadulot nako. Gitrayan ko ni kagat diri oh. Ha. Agi ang tangod diri di man dito tinuod. Ha? Dako niyang bunuog nako uy. O dili ito siya tinod nga aswang ni pre. So, gihadlok na day tato niya pre. Karong di natabuyod pre ato atong balikan. Moy ato ang ketkero ni itong buton. O sige pre, pero magkuan kita ng wa kita biyay. Base unyag mamiya na pugkan ako na. Ikaw yung kapausungan sa kong kaisog. Oh, pre ako pa. Wala gitay kunay, wala gitay biay ha. Di na Sige. ba ta buyod din ba to kay buyod ba Oh, tato. hubog ang putato niya. Ubog. Pati ro. Ha? Ha? Nya, kung magkita na ginato ng aswang, katuyang dalunggan ato to kitkeron. Ah, katwa katong itlog niya ba? Hadlok ba turo nato pre? Hadlok, hindi na gutam hubog. Oo niya. Siya, way sundang kita na ah. Oh, Ani. may go si ani, ug di man siya masulirap, magsukarap di siya. Oh, may gisa. Lami. Nga, di na itong imong lami. Salamat mo to sa pre kay lalaki, pero nabayar to lingaw mata. Ah. Ngunit katong asawa ato ba? Asa man? Kung aswang po, malingaw kita. Imong ilawgag asawa ka aswang. Oo. Tata, tuboy taon ba si asawa? Gunot. Gini. Batanon gini siya. Wih. Mo to nitong jajan pre no? Amo gini. Naibalay. Oh, mo lagi ni. Muni. Tapos, Muni dalan tong tabang dito sa aswang. Itong payon sa highway ba? Mo guni mo. Mo lagi ni. Tara. Makita na guna ko balik tong aswang ron pre. Kanon gid na ko tiyang atay ron. Katong atay sa aswang pre, ihatag po na ako tong kapikas ha. Ano ako ng kapikas? Okay, mukaon pugog aswang. Mukaon ka? Ay lami kay Basig mahadlok ra ka. Eh, botlok na naong mo prihadlokan kayo. Karon da pre ha. Oh, ilado na magud kayo. Pre, ang tulo na. Dalagan atong da pre. Ako ka nadalagan mo ko pre, kini makamutuo. Ta. Sumarong lang lakas. Kinsa ka? Hindi mo kaon sa imong atay kung itlog. Kinsa man ka? Aswang o ba mo? Aswang. Pre, Sama. kabati karap na batian pre. Asa? Lah. Nakuan mo ro pre. Nagagulo man. Agulo. Lah. Sumsak sa babaw. Tungting taon. Basig aswang na ron pre. Pre. So, mo pauli makuron og magasigot kag aswang pre. Binuang mo lang mga pre. Ay, di ba aswang atong tuyo diri katong kuagatay? Ay, kung sigasgot diyang nag-agulo. Natulog ra ron. O basi ta. Sumsak. Ikaw una pre. Wag ka. Sino pa pre? Pre.
Ikaw lagi ah. Pre, pre. Sama na. Mau rin ko siya ni pre. Pre, yung pinuwanggat pre. Pre, gamito na ako ang naimaan di ko ang mahadlok. Sama-sama. Karon da pre, sige na ako. Punta na sa unsa na iyang ikaon. Unsa man mo gikaon? Akong gikaon. Taw. Sumo na yung aswang pre. Wow.